sir, unsa imong maingon about atong taxi driver nga nang bastos o gitudluan niyag bastos ang katong estudyante po? Ito'y driver ma'am nga salbahes. Di man siguro ito taga diri good ma'am. Kaya kami good. Ako sangita na ako katuig nga drive taxi. Dugay na kay kang drive taxi ma'am. Ulaw ka niyo ka ng pasahi ka na pitang mga pao atong mga kuwan pito, atong mga taxi pao. Paulaw ka ba? Labi na to iyang ibuhat nga bastos man to. Nga ba, estudyante pa dyan. Murag kuwan to ma'am ba? Murag nakaminos siguro siya sa mga estudyante. Basta ako pamina ito na murag adik siya, siya po. Ulang o goryan. Buwa ito seminar man ba? Ito yung driver na ito mga white seminar sa mga nang why sa takik seminar ba niya? Ina ko nakasya buto na kay kung butan kan driver di man yung batuso ng pasahero. Pasahero good. Always right pa na perminti ma'am. Roger kasulti ma'am. Salbay ito driver ma'am. May ito ko preso ma'am. May ito ko lisensya. Okay pa. Yes, radyo man layo mo kato ato ang nadunggan ang pipila ka mga opinion sa atong mga ginikanan o sa taxi driver nga giingong gituhan niya nga kulang daw to og seminar o kining wala gyud daw toy kaayuhan ng iyahang gihimo tungod kay usa gyud daw kato ka matang sa pangbastos nga angay gyud nga silutan kulungon o manubag ang maong taxi driver. Yes, radyo man layo. Okay,